Himala pa ni Santo Pio V, sa gitawag og Santo Papa sa iyang bula De Defectibus, mahimong valido ang misa kung anaa kining upat ka mga requisitos or requirements. Number 1 is ang mater. Number 2 is ang form. Number 3 ang ministro. Number 4 is naay gitawag og proper intention. Number 1 is ang mater. Kinahanglan ang gamiton diha sa misa pan nga way igpapatubo og tinuod nga bino nga gikan sa grapes o gikan sa ubas. Ano man kay sa diya si Kristo nagmisa, ang gigamit niya pan nga way igpapatubo. Kay namang yung mga tawag ini mga pundo karon nga nagsundog-sundog aning communion service, ang gigamit is biscuit o kining kuan, biscuit o kining grapes juice, dili man na mao. Kay ang gigamit ni Kristo tinuod ba gyud nga bino gikan sa ubas or gikan sa grapes. Unya ang gigamit pud nga pan, ang gigamit nga tinapay walay igpapatubo, ang biscuit kinaman ay igpapatubo. So di gud pwede. So kung naay magmisa nga mogamit og pan nga naay igpapatubo, unya mogamit og juice dili tinuod nga bino, or kung naay bino sa pultuba, o di gyud na pwede mamahimong valid ang misa. So mahimong valid ang misa kung ang gamiton kinahanglan pan nga way igpapatubo at the same time mogamit og bino na gikan sa ubas. Ikaduha, kining form according sa dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao kini ang mga pulong nga gilitok ni Kristo. Dogma o Dinsinger number 698. Kana nga pulong, kung naay pulong nga madugang anang pulonga nga gilitok ni Ginoong Kristo diha sa konsagrasyon, unya nausab ang meaning, dili ginabalid ang misaha. Apan kung naay gilitok nga mga pulong gitanggal or gidungagan, unya wala mausab ang meaning, mahimong valido ang misa pero ang pari nga nagmisa nakasala og mortal. Kinahanglan ang form or ang mga prayers pagampo sa panahon sa konsagrasyon sa pari, kinahanglan ang iyang gamiton kadtog yung pulong ni Kristo aron mahitabo nga nahimo siyang alter Christos. In behalf of Christ, gibuhat niya ang giingon ni Kristo, do this in remembrance of me. Then ikatulo, ang ministro. Diha sa misa, ang nagmisa, ang pinakauna nagmisa, ang pangulong pari sa ato ang pagtuo. Ng Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 26. So tinuod nga pari. So ang gimanduan po niya mga tinuod po tong mga pari. So pag na ay magmisa nga dili gani pari, pastor or pastora ba, dili na siya mahitabo nga mahimong valido ang usa ka misa. Then ikaapat, kining proper intention. Sa maning proper intention, kanang katuyuan sa Iglesia Katolika, kanang to do what the church does. Pagbuhat kung unsay gibuhat sa Santa Iglesia Katolika, dili tungod kay to do what the church wants. Wala karon mga panahon na kung makita tag misa nga nagatambling-tambling pagpakpak, dili niya mo ay gibuhat sa Iglesia Katolika from the 1st century AD until now. So pag dahil magpagpagpagpag, dili na magibuhat ng Ginoong Kristo. Nganoman kay ang misa usa ka selebrasyon og sakripisyo, solemne kinahanglan nganoman kay kana nga panahon atong gisimba ang hari sa tanang mga hari og mihalad tagputli nga sakripisyo sa Dios nga Amahan aron pagpanghimayad sa atong mga kasalanan.